Okay. Inutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nasayod kita nga ini katunas nasa ni atong gitan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Atagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan na walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Usa kanunay kita masaligon kayo, nasayod kita, nasamtangan niya kita, nining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinagi sa pagtuo, ug dili pinagi sa atong makita. Masaligon kita kayo, o palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan, nining lawasa o mamuyuban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang kalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa ba may akong kasaligan, ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita, nga magpuyon ta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, nga nagsud-ong unta ako sa kahilugmaon sa Ginoo ug nagpatungtong sa iyang templo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuwa ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Pabuta nga maisugon ang Ginoo. Paliton sa kasing-kasing o pabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Maliw